Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Agosto 28, giuluhan og walay dapit sa pagkaluya. Ang atong teksto makita sa Colosas 1:12 hangtod 13. Nga magahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Amahan, nga mauwang naghimo kanatong takos sa pag-ampit sa panulundon sa mga balaan diha sa kahayag. Siya mao ang nagluwas kanato gikan sa kagahom sa kangitngit ug naglalin kanato ngadto sa gingharian sa iyang anak nga pinalangga. Kapaglaom, daon sa kapuno kini nga pulong. Kun imong sulayan sa pagsukod niini, imong makaplagan nga ania niini nga mga pulong ang dili masukod nga mga giladmon nga mga kahulugan. Kita karon gipahaom aron sa pagpuyo ni anang mansyon nga sa diin si Kristo miadto aron sa pag-andam alang niadtong higugma kaniya. Kinsa ang nagluwas kanato gikan sa gahom sa kangitngit? Kung kini matuod, unsa man nga pangatarungan ang anaa kanato sa pagsulti sa kaluya ug pagkawalay pagtuog daduha ug nagadala sa kangitngit alang sa atong palibot sama sa kupo? Kung kita mututok sa itom nga mga panganod, ang mga kasamok o kalibog nga moabot kanato sa atong mga bulhaton, kinahanglan aduna kitay panahon nga walay laing himuon. Apan nahibalo kita nga adunay kahayag og himaya luyo sa mga panganod. Pinaagi sa pagtuo, kita nakatabok sa kangitngit ngadto sa himaya. Usahay gitawag kita nga makasinati og pinansyal nga kalisod. Apan dili kita mabalaka may tungod sa salapi. Ang Dios maoy magaatiman sa atong mga kalihukan. Ato lamang buhaton ang atong mahimo ug sa dihang nakit-an kini sa Dios nga mas maayo nga kita adunay salapi, iya kining ipadala kanato. Kung samot nato nga isgutan ang pagtuo, masamot nga aduna kitay pagtuo. Kung samot nga atong huna-hunaon ang kaluya ug sultian ang uban may tungod sa atong mga pagsulay ug padakuon kini aron makuha ang simpatiya nga atong gitinguha, mas mosamot ang atong kaluya ug pagsulay. Nganog masubo man kita ni anang dili nato malikayan. Kita nangandam alang sa atong promosyon gikan sa tulonghaan nining kalibutan nga sa diin atong ginapurma ang atong mga kinaaya alang sa malabot. Walay katapusang kinabuhi ngadto sa taas nga grado ang tulonghaan sa langit. Apan ang tao dili magsalig sa ang kaugalingong maduluntong kusog aron sa pag-akigbugno sa kalisdanan. Pinaagi sa pagtuo kita magatutok sa Dios. Nagatuo nga ang tanang mga butang sa langit anaa sa atong paghangyo aron sa pagtabang kanato nga kini atong madaog. Linibo sa kalibuan ug napulo kalibo sa langitnong mga manulunda magaalagad ni adtong mga mahimong mga manununod sa kaluwasan. Ang Dios nagadapit kanato sa pagsira sa mga bintana sa kalag ngadto sa yuta ug ablihan kini paadto sa langit. Aron iyang bahaan ang atong makasing-kasing sa himaya nga nagasidlak tabok sa ganghaan sa langit. Kapaglaom, si Mrs. White nagaingon nga kung iyang itutok ang iyang huna-huna sa mga mangitngit nga panganod nga maom kasamok o kalibog nga moabot sa iyang trabaho, ingon siya kinahanglan nga adunay walay laing siyang himuon. Siya nag-ingon nga pinaagi sa pagtuo atong kabuton lahos sa kangitngit ang kahayag. Atong tuuhan nga si adunay kabalaka sa atong mga kalihukan og siya nakahibalo sa atong kinahanglan. Pusa atong isgutan ang pagtuo kay kun kini atong himuon mosamot ang kadako ang sa atong pagtuo kaniya. Apan og mupuyo ang atong huna-huna sa atong mga kaluyahon ug isulti sa uban ang atong pagkawalay kadasig, samot nga kini gipadako. Busa atong dapiton ang Ginoo nga magatabang kanato inayng atong saligan ang atong kaugalingon. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon nga man sa langit, salamat sa imong kabalaka kanamo nga sa panahon sa mga gumunap sa among kinabuhi aduna kanunay ikaw andam sa pagtabang kanamo. Tabangi kami nga among itutok ang among manghuna-una kanimo kanunay. Aron walay dapit sa among makasing-kasing ang pagkaluya kay ikaw kanunay sa among kaliran. Amo kang gipasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen.